66 anyos nga babae, patay, human nga gitadtad og bala, samtang nagsakay og habal-habal sa Cagayan de Oro City. Habal-habal driver samdan sab sa hitabo. Giingong selos ang gilantaw nga motibo sa krimen. Aniya ang akong report. Dead on arrival sa ospital, ang 66 anyos nga babae, human makaangkon og daghang samad pinusilan sa lawas. Diyang giposil sa usa ka armadong rider sa Lower Sumpong, Barangay Indahag, Cagayan de Oro City, pasado alas 9 sa gabi adlong Huwebes. Maton ni Kagawad Nazaruayan, kinsa OIC sa Committee on Peace and Order sa barangay, nga gilayon nilang girespondihan ang hitabo. Ilaha pang naabtan ng biktima, lakip na ang habal-habal driver nga samdan sab. Nasayran nga gikan ang biktima sa iyang trabaho sa usa ka mall sa Uptown ug misakay og habal-habal pauli sa Barangay Indahag. Yang pag-abot sa lugar, gipamusil sa nagsunod kanila nga laing rider. Daling miikyas ang sospek human ang hitabo. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, posibleng selos ang ilang gilantaw nga motibo. Base sa pamilya, kung iyang kaipon o katuyang anak na naa daw nagbahad sa ilang pamilya. Sumoto ilang idudahan. Umoto ilang gidudahan. Pero sa pagkakaroon, padayon gyapon ang atong kapulisan sa pag-imbestigar. Karon, ginahilo na sa naibiling banay ang patayng lawas sa biktima, samtang luwas na ang habal-habal driver nga nadamay sa hitabo. Ginakwaan pa nato og pahayag ang Kugon Police Station kalabot sa insidente. Gumikan sa hitabo na matikdan nga mingaw ang lugar labi na og gabii. Ginalihok na sab sa barangay nga mabutangan og suga ang lugar. Mingaw yun kay wala mi kataod ya og suga kay walay pusti unya. Habog bitaw ang mga sekondary sa Sipalco nga mga white. So secondary line nila muna nga plano manggid unta kay naghangyo man ta ni congressman nga solar lights pero wala pa, paabot lang ni. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.